everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Kana si Miss Babes. Basta magdugas Franco nga iyang driver. Magkauyab yun na sila. Nang Mikay? Wala ki. Magkauyab yun na sila. Di man inang gisulti ko. Mura ni driver makasawa gagawon. Nang Mikay? O kung magkauyab sila, magkaminyo na sila. Ikaw may himoong wedding coordinator do. Uy, dili! Dili ng Mikay. San? Say dili. Dili! Dili ko makatugot nga mahitabo ka na. Mahal ko si Franco ng Mikay. Mahal ko siya. Unsa? Mao ka ng tinuod ng Mikay. Mahal ko si Franco. Saba ka na, Chris. Ay, Mao lagi ng tinuod ng Mikay. saba. Nga no good town. Kagwapo niya mo. Pagitag babay, oy. Nang Mikay? Bitaw. Kagwapo niya mong kagwanga ka. Mistiso ka. O niya, lalaki gyud mo. O kabaliwa. Nang Mikay? Sa ako ba ni, ha? Ngang akong kasing-kasing. Kasing-kasing sa usa ka babay. Saba ka diha, Chris, oy. Kabaskulado ni mong lawas. Unya, batanon ka pa gyud. Ako'y batanon karon paturza ko nimo. Ay! Wag ka ba eh! Sama ka diyan ng Mikay, ay! Tinuod bitaw, Chris. Kung batanon pa ko ron. Ambisyon nante ka. Oh! Dili ta magdaog diyan ng Mikay. Pero ayaw lang lagis Franco daw nga no good town. Ng Mikay, di ako dao. Sama na. Dawatan ni, 200 pesos. 200 pesos. Oh, para pang palit og kinutil nga tuba. Ay, ayaw eh. Abi pa lang, gibaligya akong anak. Wala, uy. Ayaw la inis pagsabot ng Mikay. Atagan ko ni Mana. Aron sa ingon. Di ko mo babag sa mong tingwa sa akong anak, ha? Mao ba, Ay, Chris? dili ng Mikay, uy. Balag dili ka na ako, okay ra gyud ko. Sabay na nagtatagatag dahil kay makonsinsa ta. Nang Mikay? Basta ang tambag ko di mo, ha? Pangitag babay do. Anugon kay nang kagwapo ni mo? Daghang babay ang magdagan ni mo. Anis pa. Oh, nang Mikay? Paabutan lang ko din is parking lot ha. Kay may paliton pa ko. Mag-grocery ko. Oh, sige, may problema. Pero umayo tingaling ko yugal, hindi kami bisoy. Bati kayo, para doon na sa bit-bit sa mga pinalit. Oh, okay na pod. Sige, kuyog na ko. Okay. Oh, uy, giupo mo lagi ka. Wala na yung kaso eh. Oh, tubig oh. Ha? Inuman ng tubig. Niya oh. Ha? Inom aron mo ta ng gilok sa mong tutulan. Sige na. Thank you ha. Nagdali kag tubig? Nagpalit ko, pero duman ng mineral water. Ang usa, akong giandam ni mo. Mao ba? Okay, thank you. Okay, palihog ko. Okay na? Sunod ako. Miss Babes. Franco, bilin lang una sa counter. Unsa, Miss Babes? Kanang atong kinumpra, ihatod sa da dito sa courtesy booth. Ibilin sa da dito kay mga onta. Okay, sige. Ako na ibili. Di ay kwarta Pagpalit og 1/4 nga inasal, okay? Apilisad og sinugbang nokos.
rice, o puchero. Okay? O kapili sa dig milk tea. Okay, okay, Miss Babes. Hindi aray mag-order, Miss Babes. Oh, usa raman lagi na ka rice. Oh, parain mo na. Ikaw di ay? Ikaw lang diri kay og di aran sukli oh. Asam di ka? Ito lang ko speakers la misa. Dinhi lang ka. Mag-uban tagkaon dinhi. No. Ayaw, miss kay lisod kayo. Ikaw lang din basig magkagubot asad. Ha? Magkagubot? Ngano magkagubot man, Franco? Ha? Ngano? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Tanawa ng pag-unisod. Ha? Kinsa man ba? Si JC, imo iyo. O unsa? Ito lang ko pikas la misa ha. Lingkod diha. Oh, Miss Babes. Lingkod. Kasabot? Oh, sige. Pakuno ka ha. Pag-order og laing rice. Usa ra ka rice imong gipalit good. Oo, Miss Babes. Ay, Chris. Di pa to mauli ang anak ko eh. Sige nang Mikay. Mula ka lang ko. O pala lang kong sulti ni Franco ha. Kung maulit na siya. Ina nga diri ko. Tawagin lang siyang cellphone. Kadina na ko ginayal. Pero dili makontak. Basig dito magpasamok silang lakaw ni Miss Babes. Nang Mikay. Ayaw na taon pala. Biyog pasakit ang akong dugan. Ay, kanimo, Chris. Panguyab na ganig, babay. Ay, nang Mikay. Dili ka tudluan ang akong kasing-kasing nang Mikay. Ay, nako. Manunta mo'y matres. Nganong misanay man mo? Nang Mikay. Maunay ti mailhan. Kami mga bayot. Mga gamhanan mi. Unswa? Oh, come on. Sige na dapit. Niya ba kita rin dapit mag-aabot kami. Idapit ako snacks baliban. Huwag mo sukot. Kay sila di ay nag-uban o pangaon. Babes, cheap. Very cheap nito. Kung doon ay tira maid, doon na sa day tira boy. Ang amo mo na ginod sa maid, tira maid. O kung na ng amo mo na ginod o sulugoon, tira boy. Oh, Miss Babes, hindi ano gid siya. Okay ra. Relax lang. Hello, Miss Babes. Pwede mo join sa inyong table? Oh, JC. Okay ra. May lugar pa man. Okay, thank you. Ay! Kainit! Ay! Sorry, Franco. Sorry. Ang kamuangan na iya po ang inig ka sabaw sa linarang. Oh, Franco, ka kainit. napasok ka? Diha na punta ang sabaw sa uni mo, oh. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.